maayong mudto na usab kanaton tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abido adlaw na usab karon nga Miyerkules, Pitsa 26 na kini manghigala sa bulan sa unsa man tarong bulan na manghigala, bulan sa Marso tuig 2026 ug matud pa adlaw karon nga Miyerkules, Pitsa 25 na kini sa bulan sa Marso tuig 2026. No, kumusta na mahigala? Nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bueno, walay ubo, walay hilanat, wala tanan, no? Okay ra ang panglawas nato, no? Walay mga gihambin nga mga kalisdanan. Nahala, no? Padayon ta mga gala, ato karon day nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ingon man usab ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Ilabi na gayud ang akong mga classmates, no? Si Padre Ubing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz, ang kaubang pare din sa Batinggil, si Father Dodong Ruiz, o ingon man usab si Padre Dami Hirames dinha mismo sa lungsod sa Himalalod sa parokya ni San sa man parokya din Santo Niño. Santo Niño, no? Say the Holy Child of Himalalod of Jesus ng igala, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Sabi, no? Arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Diara magala March 25, CBCP News, matud pa, we must not live by lies, says Bishop Bagaporo, no? Bagaporo sa Kidapawan in his homily at the House of Representatives in Quezon City. Colin Bagaporo mahigala, no? Mao kini ang nahimong pamahayag usab ni Bishop Colin Bagaporo sa Kidapawan sa dihang nagmisa siya didto at tubangan sa daghang kayong mga magbabalaod, no? Kining mga miyembro sa Kongreso. Madud pa niya, we must not live by lies, no? Ano niya, no? Buti pasabot sa ato batod pa niya dugang sa pamahayag ni Bishop Bagaporo, makaguba sa pamilya, katilingban o matud pa madugangan pa ang crisis of credibility. Mo kanay gisulti sa atong talahurong obispo usab sa Kidapawan, no? Kidapawan, no? Si Bishop Colin Bagaporo matud pa ngadto sa mga magbabalaod, no? Dili natupuyan ang kinabuhi nga puno sa pamakak. Ano? Pagpamakak. Balita mga igala gikan sa Vatican, every baptized person is to be considered witness to Christ. No, mao kini ang mapamahayag usab nga gipaambit ni Pope Leo XIV ngadto sa iyang mga audience, no? Weekly general audience dito mismo sa St. Peter's Square, reflecting on Lumen Gentium. No, matud pa niya, ang tanan nga mga binunyagan nga mga tao mao ang saksi kang Kristo, to bear witness to Christ. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon og ato daay nga timbayaon og good morning, good noon or good noon, mayong mudto ang atong mga kaigsuonan nga mga nangandam karon, no? Bindoy murag nangandam nagsugod, no? Kay hapit na bala iyang fiesta. Nindot pag yun mga higala ang fiesta sa Bindoy kay Easter Sunday, no? December kana nga gitawag og sa ngala aning
pista nila kuan kanang sa man ni pista nila kuan kanang April 5, no? So igo kayo ba, no, ang ilahang fiesta April 5 nga matud ba among komedya ba kay wala malagi na baile ang Bernes Santo. Badahan po pagbaile ta ang Bernes Santo kay fiesta baya sa lungsod sa to pa na agud unta na baile nya Bernes Santo. Nahangyo in town ang pipila nga pwede na ba Sabado Santo? Pwede na siguro pero pag human sa kanang misa sa tungang gabi sa Sabado. Well, anyway, mag-agad na ni sa atong kura paruko din ha, no? Kung unsa po iyahang mga nakita nga mga pamaagi, no? Si Father Nisto Rimata, no? May ngudto day Father, no? So mag-agad-agad na ta sa atong kura paruko ha, kay mas malagi mo nagdumala sa atong simbahan. No, ay na tayo gala sa ato ang Saint of the Day karong adlaw, ang ato ang santo karong adlaw, bisag way ng utana. April, March 25, mao si Saint Margaret Clitheroe, no? Cilthercao, Clitheroe. No, bueno kini si Saint Margaret Clitheroe, usa kini siya ka matud pa miyembro sa usa ka kini bitaw medyo adunahan nga pamilya, noble family, no, dito sa kuan, dito sa England, no? Na timing mga higalang dunay English persecution. Kini bang ang mga pari bitaw mga higalang gipangdakop, no? Panahon kini ni kuan, panahon kini ni King Henry VIII. Ang mga Katolikong pari gipangdakop, gipanggukod unya, mitabang kini siya sa pagtago, no? Iyahang gipatago kini mga pari nga Katoliko. Hinungdan nga nasayran kining iyahang mga gihimo nga iyahang gipangtaguan ng mga paring Katoliko, gidakop in town kini si Saint Margaret Clitheroe ug gipugos mga higala, gipugos sa likway sa iyahang pagtuo niya. Wala man gyud na martir gyud in town kini siya. So grabe sa una, no? Pagtuo lang ano manggod mutuo kag usa na imong gituo din na basta dili lamang ka mangunsa. Pero dito sa una grabe gyud patyon jud ka tungod sa imong pagtuo. Ano no kaaron sa ato kana kita kinahanglan tay freedom. Diri sa Pilipinas wala tay problema na wala gyud patyon diri tungod sa iyang pagtuo. Gawas og magbuhat kag dautan, no, supak sa balaod na dili ang imong relihiyon mo ay nakapaingon nga dakpon ka kundi ang resulta sa imong gihimo nga dautan base sa imong balaod sa pagtulunan nimo sa imong relihiyon. Basta dili lang ka manakit, wala lang mga tao nga imuhang gipangsakitan, gilupigan, okay ra nang relihiyon. Kay doon naman kita gitawag sa in English og freedom of religion. No? Mao kadto mga higala, no, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad. Abino ari na ta may higala sa ato ang catechism. Abino, ari kita sa ato mga pangutana. Father, human ba nga nangamatay ang kuan si Jesus, what happened next to the church he founded? Unsa may nahitabo sa simbahan nga siya mismo may nagtukod kay niingon ba na siya nga Pedro, ikaw bato o ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Nyak magkamatay niya na unsa naman to? Well, anyway, mahimo maistorya ta mo gini mahigala, no? After Jesus' death, sa dihang namatay ang atong Ginoong Jesucristo, the apostles experienced a mixed emotions, including fear, grief, and kining gitawag na to confusion. No? Kanang sa diha ka namatay ang atong Ginoong Jesucristo, ang nahitabo mao nga nangalibog in town, mixed emotions, way gala, no? Kay na dunay kahadlok pag yun, doon na pag yun kaguol, o doon na pag yun kalibog. But then, initially, they hide. Na sa sinugdan, nagnanago yun sila, fearing for their lives. However, after they receive the Holy Spirit at Pentecost, no? Sa diha nga ilahang nadawat ang pagkunsad sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Unsa man ang Pentecostes? Ika-50 ka adlaw human sa pagkabanhaw ni Kristo, no?
they began to spread Jesus' message, no, becoming key figures in the early church. Sa ato pa, sa diha nga nakadawat sila sa Espiritu Santo, ila dadayong gisugdan ang pagsangyaw sa pagtulunan ni Kristo. Nahimo silang mga key figures, ato pa mga nag-una nga mga katawhan, no, mga tao nga dako kay gikatampo sa pagkatukod sa bagong simbahan. When the apostles died, no, sa diha nga ang mga kuan, sa diha nga ang mga apostoles na namatay, no, there was the so-called apostolic fathers. No, kinsa man ni mga apostolic fathers, mao kini sila ang mga tinudluan sa mga apostoles. No, muna sila yung mga tinudluan sa mga apostoles. Sila si Clement of Rome, the first Bishop of Rome, si San Clemente. Number 2, si San Ignacio sa Antioquia. Number 3, si San Policarpo sa Smyrna. Number 4, si Papias of Hierapolis. O ang ikaluma ay matud pa Quadratus of Athenia. Quadratus, upat kini sila kabuo. And so on and so forth. Mga unya sila maoy ni padayon, no, kining gitawag natog mga apostolic fathers. Gipadayon gid nila ang ilahang pagpanudlo. Kung sa ato pa wala maundang dugangan pa sa mga nahimo nga sumusunod ni San Pedro, ang nagsunod nga Santo Papa. 206 muna nga gikan sa panahon ni San Pedro hangtod karon aduna na 127, no, 127 popes. Klaro? Noon niya sa diha nga nawala na pod ang mga apostolic fathers, no, ang tinunan sa mga apostoles, nagsunod na pod kining sila si San Agustin, si San Jerome, San Ambrosio, San Gregorio the Great, and others. And they were now called church fathers. Ano? Una siya. Sumunay na hitabo nga gikan sa mga apostoles, gidawat ang mga pagtulunan, gitudlo sa mga pagtulunan ni Kristo pinaagi sa apostolic fathers, no, daghan sila, no. Dahil pagkawala na pud nila, doon na pud sila yung mga tinunan nga gitawag na pud sila og kanang mga church fathers, and so on and so forth hangtod karon. No, klaro? O niya, of course, ang nahauna nga kining gitawag natog Santo Papa, si San Pedro Maguindanao. Nagsunod na dayon sila si Saint Lino, no, of Alejandria. O daghan pa na at sa ko na ginaingon kining gitawag og apostolic succession. O niya, kining apostolic succession, kini bang balhin-balhin sa katungod isip Santo Papa, is the belief that the authority of Christian bishops can be traced back to the original apostles of Jesus through an unbroken line of ordination. This means that bishops, through the laying of hands during ordination, are believed to have received the same authority and ministry originally given to the apostles by Jesus. Sa ato pa ang mga obispo, mga bishops, the Bishop of Rome, of course, ang Santo Papa, sa ato ang pagtulon ang Katoliko, no, nakadawat gyud sa samang katungod nga gihatag ni Kristo ngadto kang San Pedro. Ikaw atong basahon sa 2 Timothy chapter 1 verse 6, tungod niini pahinumduman ko ikaw pag mainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo
sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Sa ato pa kining pagpandong higala mo kin laying of hands ba, mao kini siya gitawag og ordinasyon. Unya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 14 hanggang 15, unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Muto sila. So hangtod karon naingon gana niya na ako pari man ko napandungan sa kog kamot sa obispo. Munay nakapahimo ka na akong pari. So dili na ordinaryo. Nga naman, tungod kay nakadawat naman ako sa ordinasyon sa pagkapari. Okay? Abi no? So muna na ingon ni ana ang tubag sa pangutana, no? After the death of Jesus, what happened next to the church of Rome, of the church he founded? Ato pa doon ang atong simbahan Katoliko, gidumala gyud sa mga tao nga adunay katungod nga ladawat nila gikan kang Kristo. Unsa may tawag niini? Gitawag kini siya og Catholic hierarchy. Unsa man kining Catholic hierarchy? Ang pinakalabaw gyud ang mga gibinlan ni Kristo mao gyud ang mga Santo Papa, pagsunod mga kardinales, mga arsobispo, mga obispo, mga pari ug dayon kita ang daaw ug kamo nga pinaasa pinakaubos laity. Okay? Ano? So laay na mo katingala og unsay nahitabo. Og unsay nahitabo human nga namatay si Kristo. Ug unsay nahitabo sa simbahan nga iyahang gitukod. Abi no? Dinhin na lang usa kita kutob ha. Kumusta naman mo din ha, no? Kami manghigala kami thrilling na kaayo mi. Pizza 25 na bayaron. Sunod semana na mahigala. Mangadto na mig Dumaguete, pizza 30 ug amo ng dawaton ang kanang decision ultima. Ano? The ultimate decision ni Bishop nga diin tawago na unya ang among pangalan kung asa gyud ang among final assignment. Muna say decision ultima. Yan no. So thrilling na ni mahigala. Mo na ni siya, no? Ako daghan pa ako kay trabaho diri sa yung daghan pa kay kog tiwasonon pero inana mo ginang kinabuhi sa mga pari. Trabaho ra gyud ta unya ang gasunod mo na lamay mo tiwas sa atong gibiyahan. Nya ato pa lamang hangyoon ang mga nagsunod nga tiwas sa pud lamang usa ning gibilin nga trabahoon sa imong gisundan nga pari. Ay ha nakamuhimo sa human nga sa sunod sa imuha nagyong trabaho kung natiwas na nimo ang gitrabaho sa imong gisundan. Klaro niya kamo pong mga laiko suportari po din taon ninyo sa padre kay dili pa pud lalim baya ning maning kamo taon niya walay mo suporta. Dili pud lalim oy ako pila na kaparokya akong naagian na sinati ginako na kanang naningkamo ta ba unya ang mga tao wala ra magpakabana balin paita. Ano? Hala no dinhi lang usa ako kutob ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Maayong mudto Pilipinas.